dilakukan tantangan. It's really appropriate that we start our activity with a prayer. So let us come before the presence of God. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Say.
Welcome kita sa atong ginapaabot nga Redoble Clan Grand Reunion. Kini ang panagtapok sa tanang mga kadugong Redoble sa tibuok Pilipinas o ang uban kanila nagagikan pa sa lagkawas sa Pilipinas. Ang among tumong o tinguha ni ining maong panagtapok mao ang paghimamatay o pag-inilhanay o pag-trace sa among mga roots. Kung nahitabo na gid ang among gihandom nga reunion sa kadugay-dugay panahon. Ini ang mahimong pasiuna sa future nga mga activities pa sa tanang mga Redoble nga mo-involve na dili lang kaning niya karon kundi sa uban pa nga nakahibalo niini pero wala lang matagay gigayon nga makaani makagiyo sa kanamo. Akong i-welcome ang tanang mga Redoble nga nanambong karong adlawa o bisan katong wala pa katambong. Hopefully, sa sunod na itong panagtapok, makatambong na kamo o kamo welcome lang gihapon. Gid mahuman ang atong selebrasyon karong adlawa ug hinaot ang tanan nalipay hinaot paunta nga ang atong gibuhat karon makahatag og mga matahom nga andumanan para sa matabusakan nato.